Nagabalik ang inyong higala diri sa Davao Portal nga nanukad diri sa may Rojas Avenue. Sa karon nga kapunon mga higala atong i-check kining kasamtangang gina-construct or gina-improve diri nga sabay tawag na to ani mga higala. Matawag ba ni siyang linear park, no? Linear park diri sa may Rojas Avenue. Gina-trabaho nila diri ang mga higala kining palibot aning kanal, no? Gina-improve nila diri and i-check na to atong suruyon unya, no, kung saan na ang kasamtangang sitwasyon sa ilang ginatrabaho diri sa ilang park improvement diri sa may Rojas Avenue. And sugdan nato diri mga higala, kung mapansin ninyo diri na ako diri sa may kanto Rojas Avenue and Quezon Boulevard Junction, no? Kining paliko na siya paingon sa Rojas Avenue. And mapansin ninyo diri mga higala ang kuan nag-install na, no? Gi-install na nila og mga bricks bang tawag ani mga higala, kining sa pathway palibot aning Rojas Avenue, no? And inani ilang gi-install. Kung makita ninyo ang design, triangular design, and kana siya individually gibutang yun na siya, no? Tanawa diri, oh, mo na siya, oh, ang itsura. So individual ang pagbutangan na mga higala. And kung makita ninyo po diri ang naay railing, gibutangan nila og railing para naay baga ma separate jud, no, ang kining pathway o ang kining kanal diri sa may Rojas Avenue. So dako na sila gaagi mga higala. Kung makita ninyo nga diri nga dapit nabutangan na nila diri og kaning floor, kining slabs, no, slabs bang tawag ani, triangular na slab, and ana siya butangan poste para sa mga suga. So kining linear park, lahos ni siya dito, no, sa kinatibukan ni siya paingon dito sa may gikan diri sa may junction sa Quezon Boulevard paingon na dito sa may Marco Polo na area. And inana kataas ang ilang ginatrabaho diri sa may Rojas Avenue. And nasa ginibutang, no, so aside sa suga o sa mga slabs, triangular na slabs, nasa gibutang na mga bridge nga naay railing. So mao po niyang murag isa sa mga nindot nga addition diri, no, kay makatabok-tabok na ang mga tao diri nga mag suroy-suroy. Oh, abri na gid diri, oh. Pwede na ta makatabok-tabok diri, oh. So inani ang itsura diri mga higala. Oh, dako ang ilahang bridge nga gibutang diri. So kuan ni siya, no, lahi ra gyud katong niagi, no. Ang improvement nga nabuhat na diri is lahi gyud. And mo na siya naay bridge. Kusbo na ako nga nabutangan na nila diri ang kaning pathway sa linear park diri. Nabutangan na nila ani mga concrete na slab na triangular ang shape. So inana, no, ang improvement nga nagakahitabo diri sa may Rojas Avenue. So lahos na siya gikan dito sa may Boulevard, Kusbo na ako gikan sa may Boulevard paingon dito sa may dapit na sa may Marco Polo, no. Ingon na ani ilang gibutang sa may pathway sa isig kakilid sa kalsada. And of course kining ilang improvement pwede pa ni ma-improve. Pag-abot pohon, pananglitan, pwede siguro nila sa himuon nga unsa ba, kaya ang kuan man diri ang tubig sa kanal
Medyo dili kay siya ina naka-clear no, lubog no. So pwede siguro kay ma-compare man gud nako sa for example dito sa Japan na yung mga ingon ani ang ilahang mga public park na yung mga kanal sa tunga pero limpyo siya. So wala ta kabalo kung sa ang mga mechanism no, pero unsa ang mga gipang implement nila diha nga mga policy nga nganong inana ka clear ang ilahang kanal dito sa Japan. Siguro before mahawa sa mga balay-balay ang ilang mga waste, siguro nakakuha na siya daan no, kumbaga nasala na siya daan no, na strain na siya daan no. And para ang mugawas dito sa ilang kanal is kato ng medyo or clear na nga tubig no, clear na nga waste. So mao ni ang pwede pa nga ma-improve diri sa kanal diri sa may Rojas Avenue no. So mas nindot siya kung mas clear ang tubig kay sa kasamtangan mga higala, although na-improve nila ang diri nga area kining sa linear park nga nagapalibot aning kanal sa Rojas is masimutan gid nimo ang odor sa kanal. So hoping mga higala, we are hoping for the best nga mapangitaan nagparaan sa tuong local government sa pag-regulate or sa pag-implement og usa ka lokal na balaod nun nga magtumbok or magkuan sa goal nga ang ilabay nga waste gikan sa mga tagsa-tagsa kapanimalay is kanang clear na no, or kuan na dili na ina nakahugaw. So ana na mga higala no. Nagtabo ko diri mga higala kapit ko makuanan. So padayon ta sa pagsubay aning linear park diri sa may murag na human na nila aning mga footbridges no, and na po yung mga railing, and ang railings nila na yung mga design no. And giabrihan na guys sa public, pwede na ka makatabok-tabok. Pero kining railings nga nag-separate diri sa pathway and sa dike wala pa na human no. Siguro installan pa nila diri og kanang paresing unani oh. Usbo na ako ilan ang nabutangan or na-installan na nila og kanang kuan ang pathway, mga concrete slabs. And napansin po na ako din nga napoy mga kuano, mga benches no, concrete na benches. And nga na siya divider. Of course ang purpose ng divider is para dili ni siya mahigdaan no, para dili mahigdaan, para mulingkod lang ang mga tao nga na diri, ma-share nila sa uban na mag chill diri. So naay mga benches na concrete, naanay mga poste sa mga suga, ay ilang taon na to, unsa pa ilang mga na-install diri. Kini murag kuan siguro ni siya kining butanganan og mga information, murag signage, para sa signage siguro na siya. And napud sila unsa ba ni, para ba ni sa mga bikes kining nani, or unsa man ni siya. Siya para asa na may nato ya, para sa bike na pa exercise. Binabutanganan og bike din. Kini pa exercise pod ni. So aside sa mga benches mga higala, naapoy mga gipang install diri nga equipment para sa pag-exercise, no? Exercise. So gidesign gid nga place para sa healthy lifestyle pod no. Kini para sa exercise po din siya. So naip mga pang exercise.
Unsay purpose ani niya okay ni? Ha? Mga exercise no? Pang-exercise. So tama to no, pang-exercise ni siya pag pang bitin-bitin siguro ni siya. Pinapa dito. So dili dito sa butanganan og bike. Kundi pang mga pang-exercise ang ipang-install nila dire. So again, na-install na og suga, na ay poste para sa mga suga, na mga bridges, na mga railings, and na mga benches no, concrete na benches, and na mga pang-exercise na mga equipment na ilang gi-install no. Dere nabutangan na nila mga higala og kanang kuan. Murag cyclone wire lang man siguro ning ang gibutang nila para mag-separate sa diri sa linear park og ang dike no. So nahuman na siguro dyan nila no. Nahuman na nila pag-install diri og mga concrete slab para sa foot. Si tawagan ni para sa walkway, para sa pathway. Nahuman na nila mga higala. Pero kining sa may fence no or railings no, wala pa nahuman. Dire natrabaho pa. And unta kuanan og murag ka ng standard na policy no or standard na procedure kung saan paglabay og waste na medyo limpyo na no. So kumbaga nganong gina-point out nako ng mga higala is because kumbaga contradiction sa ba no nga kininindot na ang iyahang pathway dire, pero pag simot nimo sa kanal is so mas nindot gyud nga walay smell ang kanal. Para nindot pod ang imuhang pagsuroy-suroy diri sa linear park sa may Rojas Avenue. So mga inana ba, I hope nag-gets ninyo ako ang point no. Of course dili na dali-dali ato nang gi-recognize nga fact nga dili na madali-dali og implement na nga paresa ng pagsala sa ilahang waste so that ang ilahang waste nga moadto sa kanal is kanang dili na kayo inana kahugaw no. So inana again ang kasamtangan nga development dire. Dito nabutangan na nila unsa ba ni nga street dire. Ang nga street dire. Tanaw na to kung saan nga street dire. Sa may Padre Faura. Sa may Padre Faura nga crossing, diha lang taman ang ilahang ang nabutangan og mga slabs no. Pero after ana nga street sa Padre Faura, diri na siya sa may TUCP na building no. And pag human ana niya dire kini nga segment, ang the following na segment sa kini nga linear park is wala pa nabutangan og mga concrete slab. So dito pa lang dai no, taman sa may TUCP nga building gikan dito sa may Boulevard no, Quezon Boulevard paingon diri sa may kining blue na building TUCP hanto diha ang pagbutang sa mga slabs no, concrete slabs. Pero dire after wala na, or lahi lang pud siguro ang design no, kay dire sa may inner niya na may mga slabs na kabutang. Sumurag na agyanan sa sulod, pero dito sa first na part is walay agyanan. Inana siguro mga higala no, lahi na ang design dire. Dito na sa inner ang butangan nila og slabs. And dire pod
or basig butangan gyud pud nila diri no. Kay na may mga gipang stock diri nga kuan. May mga gipang stock na slab, concrete slab. So butangan siguro pud ni diri. So wala pa diri dapit sa may after sa TUCP wala pa nakakuan. Ayan kini mga footbridge wala pa pud na human okay wala pa na abrihan. Isbo na ako mga higala nga dako kay ang improvement diri no sa may Dalang Rojas Avenue sa pagbutang nila aning pag-improve nila aning linear park palibot sa kining kanal no ibutangan nila. And padayon ta sa pag libot ilang taon pa nato kung sa pa mga improvement diri na mga nagabaligyaw mga bracelet so diri nga area wala pa na butangan og mga concrete na slab. So almost ko na no. Halfway na sila no. Or more than halfway na sa kini nga area sa Rojas. From junction dito sa Quezon Boulevard hantud diri sa Marco Polo. More than halfway na ang ilang natrabaho sa pagbutang og concrete slab para sa pathway or walkway, and na po yung mga bridges, and nanay mga railings ngayon ana no inana ang samtangang development diri nga area. And kana lang sa ang atong update diri nga area. Again kini ang inyong higalang DP nga nanukad diri sa may Rojas Avenue. And para ihatod kaninyo ang mga latest nga kasikas katikaran sa atuang dakbayan mga higala. And kana lang sa ang atong update karon. Maayong hapon kaninyong tanan. Bye bye.